lang. Ay, naman, sok-sok. Gyaw tang ngarit bukan. Oo, tala, sige lang kag kilasan. No? Yoy. May siglan to sa tong saging. Mas may gibuhatan na din to, Hana. Plano na niya. Tuod sis, no? Basig, mangawat nagsaging. Basig mauni nangawat sa atong saging sis, mo saging. No, siguro, ganahan na siya balik-balik ba na? Lantaw-lantaw na sad. Wa pa di ay ni mamunga kong saging. Abi na og namunga na. Hoy! Usa man magili-li diha. Sa mangawat kag saging? Ha? Unsay manguha? Ako manguha? Unsay dili manguha? Unsay may magisigi hagli-li diha? Ay dili, nada ko'y gipangita. Usa mangita, unsa may gipangita nimo? Di manggod. Namo tuko nga ako nakita ganina. Biragod asa tong tuko, asa tong tuko. Di, ang may tao. Ay! Asam ko? Gawa man! Asa to? Gawa man tuko.